Igsoon ayaw gayud kontraha ang Ginoo. Ayaw gayud supaka ang Ginoo. Tungod kay kung imong supakon ang Ginoo igsoon, malaot ka gayud. Tungod kay ang atong Dios igihan og siluso, busa ayaw gayud pagsimba og laing Dios. Gawas atong Dios nga atua sa langit. Gawas atong amahan nga atua sa langit. Nag-ingon ang iyang pulong sa Nahum 1 versikulo 2. Ang Ginoo nga Dios igihan og tigpanimalos. Panimasla niya ang iyang mga kaaway. Igsoon ayaw gayud kontraha ang Ginoo kung dili ka gusto nga malaot sa imong kinabuhi. Kung dunay tawo nga muaway kanimo o masuko kanimo, kung magdaot kanimo, ayaw ka guol kay dunay Dios nga imong manlalaban. Dunay Dios nga manimalos alang kanimo. Maong gusto sa Ginoo nga dili ka manimalos sa imong kaaway. Ang imuhang trabaho mao gayud ang pagpasaylo ug pag-ampo sa imong kaaway. Tungod kay dili ka na trabaho sa tao ang manimalos sa iyang isig ka tao. Trabaho ka na sa Ginoo igsoon. Ang Ginoo mo'y atong mubarog nga tigpanalipod ug manimalos sa tanan nga nahitabo sa tong kinabuhi. Busa salig ug ampo sa Ginoo igsoon. God bless.